Dimple. Nagsimula sa simple na pasulyap. Guwapo! Nakuha, manghirap mo sunod. Bye! Hindi naman, di ko magustuhan ni Roger, oy. Means naman yung laki na para sa kuha, oy. Nusa bang kuhatagan ni Lord og laki para sa kuha, kada maibog. Kang! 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 Ay pa! Oy! Murag nag-imot-imot ka ba? Murag nag-ilab-ilab na po ka? Pa, naman yun ako malimtan si Roger, oy. Guwapo jud kayo siya. Nanaman ko sa kuhuna-huna. Ha? Kagalas ikaw! Pila na katuig nila ba? Huwag yan po kagalimot na Roger. Naunsa mo diha? Ay! Mayo kay naa ka! Ang imong anak, nag-ibog-ibog na pod. Kung matingaman ka, ngaliwat man ani mo. Ah, grabe po ka, babe. Ay, pag nga na, babe. Bas naman to. Tay pabi. Akong pangita ang silig, asa man ron? Ambot ni Papa, naman to nang hiram gahapon. Ato ara. Nagpahiram na po kag silig atong silingan nato nga di kabalo mo uli. Babe, di ba kabalo naman ka nga? Buutan kita nga tao. Kang, kuhaan itong silikaw. Kuya, anong Papa, oy. Kabalong na tayo una-una, sige panugo. Sus, tubag-tubag to. Pagdali ha! Basi maglangay-langay na po ka. Higugma, uwala. Higugma, uwala. Higugma, uwala. Higugma, uwala. Higugma. Yes! Higugma! Ayo! Ayo! Bulag mga tao diri, oy. Kabalong sakit na to, heart. Ayo! Isuga ba ni mo, day? Usa may ato? Bantog, day bungol, ay dara naman di ay. Kol, magsilig daw, Kol. Manghira mo, di ka balong mumuri. Ha? Ako paganita ng hiram, kuhaon man dayon. Agay! Sira na po! Kaya, ala, guwapo. Nagsimula sa simple na pasulyap. Sulyap na papapansin sa'yo. Guwapo palagi siya ni Roger. Kol, anak na ni mo, Kol. Oh, anak na ko ni Kang. Yun siya, Kol, na, nay Dimple. Nagsimula sa simple na pasulyap. Sulyap. Sige na, hatag ng silig ito. Sige po. Tara mo. Cute, Jed, oy. Wala, nataga. Uy! Nagsimula sa simple na pasulyap. Sulyap na papapansin sa'yo. Ay, sorry ha. Ay, unsa day pangalan ni mo, guwapo? Ano nangutan mo kagang? Dahil na po na ng gang, oy. Pwede love na lang. Nagsimula sa simple na pasulyap. Sulyap na Pag sure di ay bata pa kay ka. Wala may bata sa tiguang sa gugma. Hoy, Juyak! Kusa pa magkadiha ka na ko lakaw! Sorry pa! Tuyaks, guwapo. Hoy, saman! Nakuha, manghiram mo sunod. Bye!